kana bitawng magmisa ta dinhi nya naa lang gyapon magdag mga bata, mura jud kog ma-action og ka-stress na makaingon labi nag magsigig sagit-sagit, dagandagan, maghilak-hilak. Ma-stress gyud ko ana kay ngano man makaingon magud ta grabe ha gyud gobyerno gyud og simbahan mo igasulti dili pa gyud mo patuo. Ana. Karon na malandong ko. Unsaon ka no para ma-relax ko? Unsaon man? Ha? Wa mo kibaw? Tudloi ko ninyo. Nga ka na bang ma-relax ba? Para ko ninyo mga ginikanan, di ba? Moingon mo, kamo mga bata, imo pusig dagandagan na, imo pagsig saba-saba. Nya magsaba-saba, unsa inyong bation? Ma-stress. Kana. Nya unsaon man aron dita ma-stress? Matug. Na si Jesus ay kusog ang bawd, nasabwa na ang sakayan sa tubig. Natug. Daway stress. Tuog man. Nganong nakatuog man si Jesus? Bisag ang bawd perti ng kusuga, unya ang hangin kusog kayo, niya ang ilang sakayan hapit na malunod. Ang iya mga tinunan perti ng hadloka, nagsagit-syagit nas kahadlok. Nganong nakatuog man si Jesus? Kay bawo mo ngano? Ha? Wa mo kay bawo? Oy tubag. Nahibaw wa? Wa no? Parihata. Wa sa ko kay bawo. Natog siya para nako tungod kay relax. In short, he is in control. Di siya maanod-anod sa mga negative o positive situations kay naa siya control sa iyang kaugalingon. Relax siya. Og diin man gagikan ang iyang control nga di man siya maana-ana, di man siya mapaling-paling. Kita lingi ana imong tupad o kana imong tupad lingi ba ana di ka madaan ang iyang naong nagkusmod daron makusmod man ka kana bang mura matatagdali kay mada kadungog lang kay imong silingan gilibak ka suko sa dayon ka kanang dali bitaw kay tang mada mura ra gid tag bula sa billiard ba nga maanod ra gyud sa kanang bulamano ang mga hug lang dayon nga tuslunga Ginoon kay maanod man pero si Kristo ana stable siya in control. Ngano man tungod kay Ginoo man siya. Naa niya ang Ginoo. Sa atong first reading, niingon ang Ginoo ngadto ni Job. Sa tigisulti sa Ginoo, ingon siya diri naminaw mo sa first reading. Nakatog na mo. First reading niingon diri kinsa may nagtak-op sa mga ganghaan aron pagpugong sa dagat sa dihang mibuhagay kinigikan sa kahiladman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat pinaagi sa mga panganod o giputos ko kini sa kangitngit. Gibutangan kog utlanan ang dagat o gialihan ko kini o gitrangkahan ang mga ganghaan. Sa ato pang Ginoo, siya rin makapugong. Muna kay si Kristo, Ginoo man, kaya kay niya ingnon ang hangin, hunong. Ingnon niya ang bawd, hunong. Hunong na yun kay Ginoo man. Niya kita, kamo, Ginoo mo, dili. Kusga. Mga buangon mo. Kanya, sa may kapuslanan na ng ato ingon amahan na mo, kita humagbunyag nahimo natang anak sa Dios. Di sa ato pa gipuy-an na sa Dios, niya ang tanan nga puy-an sa Dios mahimo presensya sa Dios. Mo na kita sa dunta naa sad taong tay control. Mo na karon akong gibuhat inyong mga kuan diha mga pag-violate nga ma-stress ko ikadungog na ko anang mga tingog anang inyong violation moingon ako Ginoo man sad na
niya o pananglitan sa isanksyon ta dinhi kay ni bayulita sa protocol ini ka priso Ginoo man sad na naway Ginoo prisuhan i-lockdown ta diri di na ta pamisahon wa na tay kolekta ana may Ginoo relax lang ana nga nada ka ng mga kanang kuan kanang naang mga violators nga moy nakaingon maamong ka maamong sa gyapon si Kristo naamong man sad nalansang man sa krus tungod ni Judas okay ra na tanaw di ba ma-relax na kana di mo ma-relax kamo ba mga asawa Happy Father's Day marono maka-greet ka kasi imong bana og Happy Father's Day og doon na siya laing duha ka babaeng gipaanakan Gikano, lingi ako ng mga fathers inyong tupad na Brad or sana Happy Father's Day lingi uy ingnayo ba kana ba mga naong na may mga naong nga murag mga fathers lingi ako na Happy Father's Day nagiuban di kalingi nga naman nadakas yang kabuang wa makakauyo niya kay asawa ka di ka kalingi or inka wa man kailan ni pader nagkatupad raman mi ngayon di man sa kamulingi bi nadyo kay kalagot sa mga fathers dali kitang maanod madara dayon ta una dunay mag-text nako Father di gyud mada nga dili ko makasa kay nga akong bana sukad pa pagkaminyo namo bisyoso gyud kaayo hangtod karon na lang 30 na mi katuig sa among kaminyoon sige lang gyapon aning iyang bisyong pamabay kaniyang sugal og inom kinsa mga asawaha dili maugtas ana pader nako nganong niabot man sa kag 30 katuig mo man ka mamatay pasabot dunay nagkontrol nimo diha unsa man ang Ginoo nya nganong imo pa nang questionon nga makaya ra man gid na di naman kinahanglang maugtas ka ana ingna lang gud mosunod ko sa Ginoo mo na si Kristo niingon siya nganong nahadlok man mo hain mang inyong pagtuo tuo mo nako ay namog kahadlok anang mga COVID kana dihang mga uban pa dihang kamatay kanang pagkaway bugas ay namog kahadlok nganoan matud pa sa ikaduhang pagbasa ingon San Pablo nagpakamatay ang Ginoo nato pasabot ana kitang tanan nahiusas iyang kamatayon dili mo ganahan mamatay kuyog sa Ginoo ganahan mo dili kinsa inyong gustong kuyog ini kamatay ang Ginoo o ang demonyo o kana mamatay manggitang tanan pero kinahanglan kuyog tas Ginoo kanus-a man ta makuyog sa Ginoo kung mamatay ta kanang wa tay sala nya kanus-a man ta way sala basta di ta maratol kay ang yawa aron ta makasa aron mahug ta ngadto sa iyang laang iya tang ratulon ba kana bang mura kag iya bang ana-anaon ba para na mga isda god aron masangit sa pukot unsaon man na hala ratulon imong hapakon diri aron mugayaw ang isda igayaw mga sud sa pukot kay kuan man ratol man kana sa mga isda nga inig-anas paon nya maratol dayon kay pertig yung pagka-atrakas paon tukob dayon kuhas pasol ariyar sa nagod sa mga babae god nga maratol ikakita gwapo nila kilig-kilig dayon ba tiksan dayos gwapo pwede ta magkita kanindot dangtag tulo ka buwan suka-suka lagi nya inig text wa na dihang gwapo oy wa na diha so magsige na kay pisti inatay dako inigtawag ni mo wa na cannot be reached na out of coverage area naratol man ka wa pa ka maratol makapundo unta kato maka-analyze kag maayo taysa gwapuha sa dani niya nya ako magiiyang gipanguyaban nga igo-igo ra man ni akong naong sa kay tumongan niya di makapamalandong naka aon sa man di mo to maoro sa nang hitabo sa pari
Nada yung mag-text-text. Nya, inigtanaw na ako sa iyang profile. Hala, mamatay sa daan ni, gwapahaan niyo eh. Pabuang-buang ko, patay kuliktan ako na. Nga naman, sige na lang pamalit og dayapir, gatas. Awa na gid, haom na jud kayo inigin. Daghan ra ba kay ni-greet na karon? Happy Father's Day. Father, nalipay mi nga amahan kanamo sa kalag. Nako, ay lag siguro kalagod taon. Sige lang kalag, di na sa doy, lawas na sad. Kana kon maratol ko, kana kon dili ko stable with the Lord. Muna si Kristo, iyang giingnan niya mga apostoles, nganong nangahadlok man mo, nga kuyog man ko ninyo, ni amang ko, I am with you. Nganong naratol man ka, karatol og wa na ko makuyog nimo. Muna ka mo mga asawa, inyong bana di mauli, ay karatol, katog. Nga maratol man ka, total, mauli raman gina. Ugwa mamatay. Munya sag namatay, ibalita raman na. Munya guway balita, wasay ni uli, pasabot, nagbakasyon. O, di ba? Yang anong dili man makuan, dili man ma-reach, nganong di man matawagan, lubat. Wa kadag charger. Nga naluya sad kay gasigig charge. In short, ang atong siguroon nga naatay Ginoo, mao nay makaparelax nato. Muna si Kristo gisiguro niya nga sa iyang pagkatao dinis kalibutan, kauban niya ang iyang langitnong amahan. Nagsigi siya ingon, wa ko'y gibuhat, wa ko'y gisulti nga dili iya sa amahan. Muna ang iya sang gitudlo nato nga pagampo nga makaparelax nato kana sang amahan namo nga nag-ingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nay usa ka asawa gapa counseling nako, Father, mag-unsa man og magsigi kog tuman sa akong pagkaasawa, niya ang akong bana wa na gyud maghimo sa iyang katungdanan, isip bana og isip amahan. Unsa pa may kapuslanan sa akong pagtuman sa akong pagkaasawa? Saman, sakto tong iya? Sakto dili. Unsa pa may kapuslanan nga mahimo kang faithful sa imong bana nga purti gyud ka unfaithful nimo. Mag-unsa man og responsable kay kang moatiman sa inyong pamilya, apil sa imong bana nga purti ka irresponsable. Unsa pa may kapuslanan? Unsa may kapuslanan? Wa mo kay ba? Natuman nimo ang sugo sa Dios nga tumana ang akong pagbuot dinhi sa yuta og dito sa langit. Maunay dako kay kapuslanan kay nagsugod da kag puyo og langit samtang niya pa kadinis kalibutan. Kay ang kanang maong kabubuton nga imong gituman dinis kalibutan, maura sad na ang kabubuton nga gituman dito sa langit. Pasabot kamao na kang mopuyo og langit. Na kanang inig-ingon sa amahan, higugmaa ang imong kaaway, kamao na kay kang mohigugmag kaaway. Nya kakita ni mos kabit sa imong bana, higugmaa ra sad nang iyang kabit, kamao na sad kang mopuyo didto sa langit, kuyog sa kabit sa imong bana. O man siguro balangit ra sad na. Nya magkita mo dito sa langit. Nya sila pag yung duha mo yung nag-holding hands. Ganahan pa kang mopuyo og langit, dili na. Ha? Ganahan pa ka, dili? Ganahan. Istoryahe. Yang anong nasuko man ka diri, nya ganahan kag langit. Unsa man pa man nimo pagpuyog langit nga masuko man ka ato, nya malangit ra ba sadto? Dana magid possibility kay ang Ginoo para mangyud sa tanan ang kaluwasan. Oh, nya malangit to pananglitan. Di patay imong pagkalangit. Moingon juga, uy, Ginoo, imo din ning gilangit ning buang-buang dako. Ibalik na lang kung atos kalibutan siya. Di naman pwede. Ato na lang kas impyerno. Mahuhog ka nga atos impyerno noon. Kaya di makakamang puyog langit. Ya katong kabit sa imong bana. Kaya kamao mang puyog langit. Moingon ramang siya, Day, dito sa kalibutan, nasipyat gyud ko ato, nakasa ko, pero salamat sa Dios na nakahinulsol ko. Mao ni karon, nagbasol ko.
So I love you very much. So, alip yung buanga ka diya. Anak ka, kaya di juga kadawat niya. Ama impirno na hinong ka. Karon sugdi o na 70 times 7. Nya kanang anak nimong siging suyop, kanang anak nimong tapulan kay tanan, sige lagduaan ng computer. Bugo pag yun. Unsa man, kalagutan o panggaon? Ang sugo sa Ginoo, di gyud na siya kalagutan, panggaon, higugmaon ang mga makasasala, pasayloon. Ana, nya unsa may resulta? Kamao na kang mopuyo og langit kay tuwa didto nagpuyo ang mga mapasayloon, mahigugmaon nga mga tao. Nya maglagot ka ng imong anak. Nya tulo ra ba na kabuok mga buangon kay tanan? Simba ko oroy og dili na maimpirno ug adto nas langit magduwa lang gyapon computer. Nagsige na sa kagyaw-yaw didto. O pa'y siguro, ingnon pa nimong Ginoo, Lord, badlungan niyo. Sige mla digduwag computer. Maubita din nakapalangit nila kanang ilang computer. Kaya nga naman, kaya nagsige sila basa diha og mga Bible reflection, nga ila pa yung gisend ang mga angels, kanang mga lives of the saints. Mo nang naang nalangit sila. Wala ka kibaw na convert na dito imong anak, tuwa day siya sa internet naghimog evangelization. Mo na karon bag-ong na santo nga batanon, kisa tong batanon rong na santo nga 14 years old ba to? Katong bag-ubang canonize, limot ko nga na santo siya tungod sa internet. Huwag yapon mong to. Pero unsa may punto din ma-relax gid ta basta magsunod tas Ginoo. So inaot unta ang ato mga fathers ma-relax. Kami bitawron mag-celebrate man mi sa among ika-17th year sa akong batch. Di man gyapon mo malipay. Sige na yun, indog na ta.